Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Unsa ang interpretasyon ni Hesukristo sa Mateo 15:11 nga nagkanayon? Dili ang nasulod sa baba maoy makahugaw kanila kung dili ang nagagawas. Ang pagsabot sa kadaghanan niini nga mga pulong ni Kristo mao nga naghatag na kini og pagtugot sa mga hugaw nga mga butang nga gisulti diha sa Leviticus 11. Og sagad kini mao ang mga paborito nga kalanon sa mga Kristohanon sama sa baboy, alimango, pasayan, pusit, lokon, kinason ug uban pa. Hinoon dili pod nato ikalimod nga aduna usab mga butang nga dili jud ginakaon sa mga tao kay lagi dili nato malalis nga mahugaw kini. Halimbawa ilaga, ukok, tabili, uwak, agila, kabayo, iring ug uban pa. Mao nga dili ni nato makita nga ginabaligya sila sa merkado. Hinoon naa jud mga tao nga sa ilang pagkaulit dili pa sa iluon kining mga butanga og ila kining kaunon apan unsay bot pasabot ni Kristo sa iyang pahayag nga dili ang nagasulod sa baba makapahugaw kung dili ang nagagawas. Tinaw kaayo ang iyang tugda nga atong mabasa sa Mateo 15:20. Atong basahon. Unya miingon si Pedro kang Hesus, sultihi kami sa kahulugan sa imong gisulti. Miingon si Hesus kanila, wala pa ba usab kamo makasabot? Wala ba kamo mahibalo nga ang bisang unsa nga mosulod sa baba mulaho sa tiyan ug unya mogawas gikan sa lawas? Apan ang mogawas sa baba gikan sa kasing-kasing. Mao kana ang makapahugaw sa tawo. Kay gikan sa kasing-kasing sa tawo ang dautan nga mga panghuna-una og mao kini ang mutukbon kanila sa pagpatay, pagpanapaw, pagpakighilawas, gawas sa kaminyoon, pagpangawat, pagsaksi o bakak o pagsulti og dautan batok sa iyang isig ka tawo. Mao kini ang makapahugaw sa tawo. Apan ang magkaon nga walay panghugas sa kamot dili makapahugaw sa tawo. Wala mo nakabantay nga ang iyang gibatbat mao ang bahin sa napulo ka sugo, pagpatay, pagpanapaw, pakigilawas, pangawat, pagsaksig bakak. Ang kahulugan di ay nga dili nga pwede na kaunon ang mga butang nga gidili sa Biblia. Layo ra kaayo ang pagsabot sa kadaghanan nga mga Kristohanon kay sila nagpasabot sa mga butang nga nagatukmod kanato sa pagpakasala. Una sa tanan, kini sambingay. Ang sambingay mga istorya o panultihon nga naay lain nga kahulugan og niining higayuna nagahisgot sa tradisyon sa paghugas sa kamot nga gina-question sa mga supakiro ni Hesus nga mga Parisiyo og dili mahitungod sa pagkaon sa mga butang nga gisulti sa Biblia nga mahugaw. Ang mga Parisiyo mga Hudiyo og ang Hudiyo wala nagakaon og mga butang nga gideklara sa Biblia nga hugaw. Lahi jud kung imong ginatun-an o ginasabot mismo og maayo ang mga pulong sa Dios nga ginahisgutan kaysa maminaw ra kita sa uban nga nagasulti kanato. Mao nga ang Biblia nag-awhag kanato sa ikaduhang Timoteo 2:15. Tun ipag-ayo aron ipakita ang imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan nga usa ka sulugoon nga dili kinahanglan maulaw sa hustong paagi sa pagpanudlo sa pulong sa kamatuoran. Kadaghanan sa mga Kristohano nagtuo nga ang ilang pagsabot maoy tama apan kung imong tun-an maayo dili di ay mao ang kahulugan. Mao ra gihapon sa buhat 10 sa damgo ni Pedro bahin sa mahugaw nga mananap nagipakita sa Ginoo sa iya sa damgo nga si Pedro gisugo sa Dios. Pedro bangon og pag-ihaw. Apan si Pedro kay Hudiyo wala motuman. Tungod kay damgo man naay kahulugan og kung tiwason nato pagbasa ang kapitulo sa buhat 10:28-29 mao ni ang atong mabasa. Misulti si Pedro kanila, nakahibalo kamo nga kaming mga Hudiyo ginadid-an sa among reliyon nga mobisita o makig-uban sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili angay isipon nga hugaw ang bisan kinsa. Busa sa dihang gipasuguan ninyo ako nga moanhi dinhi wala ko mobalibad. Karon gusto ko mahibaluan kung nganong gipatawag ako ninyo. Tin-aw kaayo ang tinuod nga kahulugan sa damgo ni Pedro mahitungod sa mga mahugaw nga mananap sa iyang damgo nga dili nato kaunon kung dili mahitungod sa tradisyon sa mga Hudiyo nga giisip nila nga hugaw ang mga hintil o dili nila kadugo. Sa Proverbio 14:12 naay gisulti, tingali naghuna-huna ka nga nagsubay ka sa insaktong dalan apan padulong di ay kini sa kalaglagan. Sa 1 Juan 4:1 naay panghimangno, mga hinigugma, ayaw ninyo tuuhi ang tanang espiritu, hinunua sulayin ninyo ang mga espiritu
sa pagsuta kung silaba sa Dios. Kay daghan ang mga mini nga mga propeta nga nagpanungha sa kalibutan. Igsuon, madawat ba nimo kini nga kamatuoran? Og dili ka makatawat niini nga kamatuoran, ayaw pangaway nako. Pag-ampo sa Ginoo nga maabli ang imong salabutan, nga makakita ka o makadungog ka, kay igo ra ako nagbasa og nagaawhag sa pagsunod sa gisulti sa pulong sa Dios. Sama sa gisulti ni Pablo sa mga taga Galacia 4:16. Karon nahimo na ba ninyo ako nga kaaway? Tungod kay gisulti ko kaninyo ang kamatuoran? Yes, sakit ang kamatuoran, apan kini makahatag kanato og kagawasan. Sama kini sa mapait nga tambal nga atong imnon, aron kita may kaayuhan sa atong balatian nga makamatay. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pud nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.